madilim, ngunit nakita ko ang iyong ngiti. Kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sayakap mo, inay, sarihang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali, ngunit pinawi mo ang luha ko. Sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-lit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, sa pisig mo. Sayakap mo, Mass intentions offered September 5, 2020, Saturday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingho,
Abangan and Ranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Dacuba, Walter Dijos, Francis Sentia, Arnold Piner, Mark Boqueron, Nonoy and Bernadette Irizarry, Ampe Arcos, Angeli Bano, Valdebera, Willie Ligayo, Angela, Sunday Lin, Lulu Godofredo Magbanwa, and Wilfredo Castro. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, for good intentions of Maria Divina R. Endrina and Clint John Cabosas, for good health, guidance, protection, enlightenment of Paulino Jr. and Filipina Abisha and family, Roger Chai, Gisa Cristil, Fitz, Esther, Christian Mark Salva Corolio, Kali Balanga family, Jenbert, Diana, Julian, Corolio and Salva family, Lyra Lu Bilozo and family, physical and spiritual healing of Mark Sambilan, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro clan, Miguel Castro, Nadal and Estoa family, Tesing family, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Chito and Grace Galang, Rodolfo Enhente, Inocencio and Ramon Toyugan and family, Mr. and Mrs. Paulino Abisha and family, Dayag Hain Kadto Ricafrente family, Miss G. Laurentes family, Bertosio family, Cabusas family, Aurora Mahershal Gardner and children, Elaine Marie and Saint Paul, and Batio Ryan, Hermila Kapangpangan and family, Sigmund family, Bolio family, Balanga family, Jenbert, Kiamco and family, Kathleen and Kent, Elena Natulia, Panoncia family, Alentiuho family, Mrs. Aquilina Dotilios Vidal and family. Birthday of Tas Romilin, Celeste Cuba, Elmer de la Zerna and Troy Jan Palomina. 55th birthday of Carlito D. Coyos. 73rd birthday of Ligaya R. Biloso, last September 4, 2020. 44th wedding anniversary of Mr. and Mrs. Floro Caba. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Cabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Naon, Juanita, Matelde, Joel, Fee, Silas, Teopilo, Crispin, Alex Paul Anwar, Belyarial, and Crispin Jr. Marne Ayapana and Francisca Jonas. Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro and Manuela, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romulito, Remo, Victory, Fernando, Eleuterio, Bidasco, Candida, and Lydia. Eugene, Jesus, Elizabeth, Jeme, Reme, Lee Fong, Crestituta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, Anacorita, Ronaldo Manoreña, Paterno Belsinia Jr., Josepos, Peregrino, Ime, Dioscoro, Erlendo, Porferia, Tomas, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, Maria, Dominga, Main Ann, Roname, Severina, Telesforo, Inara, Placida, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Yotequio, Gerarda, Dominador, Senior, and Junior. Guillermo, Honoria, Gregoria, Adelina, Patrocinio, Ernesto, Josipa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Zotico, Victorioso, Victoriano, Luisa, Ida, Rosario, Pidjong, Rey, Zinaida, Candelaria, Daniel, Eva, and Rolando. Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Orlando, Rolando Sr. and Jr., Carlos, Emiliano Jr., Benjamina, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr. and Jr., Corazon, Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime, and Dioscoro, Emilio Canincia, Josepus Benyalun, Dioscoro Kapangpangan, Stephen Pacanya, Juan Canincia, Constancia Canincia, Loy Tohoy, Ronelo, Roldan, Douglas, Candelaria, Nicolas,
Luis, Norma, Restituto, Justina Prudencio, Guadalupe, Cirelo, Tita, Ida, Dalmacia, Demetrio, Romana, Joaquin, Catalino, Pedro, Jesus, Angel, Bidancio, Julieto, and Marcelina. Magna Concordia Consolacion, Felix, Natividad, Junicio, Adriana, Gertrudis, and Narciso de Gracia. Anselma and Paulino Sr. Abicia, Andrea and Celestino Sr. de Gracia. Arthur, Felix, Marisa, Alex Murakami, Jose, Jesusa, Catalino, Anisita, Meridon, Bibi Boy, Felipe Laurenti Sr., Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Filósofo, Joy Filósofo, Saturnina Corbita, Gina Paridis, Christine Laurente, Pacincia Laurente, Gina, Joy, Boy, Justin Paul, Justino, Paulino Jr. and Sr., Solidad, Yulejeyo, Rinaldo, Nicolasa, Fausto Irmac, Anselma Irmac, Gerardo Irmac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrusa, Clem Andreos Lienos, Dennis Cañete, Agnes and Nieves, Bernardino Lem Sr., Camilo Hacusalim, Judito Hacusalim, Nulan Tapalis, Agustina Leria, and Satorinas Leria, Juducia Dado, Placido, Hugo Donato, Alivel Severiano, Felisa Victorino, Miguela Vicente Jr., Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Glina, Julius, Francisco, and Rosila. Basilisa, Placido, Alberto Cabusas, Brittany Jane Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, Vladimir Galan, Primitivo, Urbana Calixto, Samuel Amancio, Erma Grace, Eneruso, Ludi, Ramel, Archiel, Gluid, Elinita B. Hompres, Carmelito Castro, Anisita, Antonio Sr. and Jr., Ricardo, Gerardo, Lucia, Venancio Sr., Enriquito, Aida Ocariza, Max Armington, Rosa Armington, Gregorio III, Virgilia, Sonia, Ernesto Sr., Narcisa, Dolores, Anita, Maria, Cipriano, Peri, Jose, Pura, Constancio, Elina, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Dr. Flora Tabuada, Godofrido and Dioscoro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon and Celerina Mangitngit, Antonio Oy, Josepos, Boyce, Esther, William, Dewi, Nanding, Lourdes, Vicente, Caridad, Vicario, Rodi, Gabino Sr. and Jr., Maria, Iling, Julian, Rosa, Suetonio, Renato, Bergi, Dolores, Flaviano, Maxima, Esing, Isang, Susay, Angging, Rudy, Conching, Felix, Sutira, and Pedro Sr., Hazel, Dennis, Paterno, Dulce, Jubito Sr. and Jr., Pilar, Bernardo, Azucena, Gloria, Wanda, Escila, Felipe Sr. and Jr., Eleuteria, Emiciano, Florendo, Federico, Renato, Pedro, Condrada, Agustin Jr., Leonido, Alan, Magdalena, Elias Sr., Maria Dice, Maria Romeo, Edna Castro, Mariano Ke, Dr. Ramon Arcinas, Judge Lee, Lucio Bongtan Jr., Erna Cosido, Remedios Zita, Alexander Ibuda, Fermen Cue Jr., Constancio, Alejandra, Epifania, Teodorico, Juana, Salud, Harry, Wendy, Josepino Jr., Ima, Ruena, Dolores, Felipe, Maximo, Modista, Wenceslao, Leon, Candido, Victorio, Manuel, Oy, Choi, Hugh, Mario Go, Adelina Chong, Antonio Pedrano Sr., Tomas Revella, Doroteo Pacanya, Agaton Revella, Eugenio Pacanya, Stephen Pacanya, Alejandro Pacanya, Mierna Esguera, Romeo Esguera, Flaviano Tubis, Nicolas, Luisa, Locrisima, Eladio, Juvenal, Sirapia Oy, Juana Enriquez, Angeles in Atelano, Lourdes Alfaro, Antonio Alfaro Sr. and Jr., Luis D. Biloso, Chudura and Gabino Ravena, Eleuterio Jr., Lourdes, Rinaldo, Wilfrido, Rodolfo Modisto, Consolacion, Perla,
Candida Sexto Calexto Martina Patricio, Cyrillin Marlin Jesus, Gina Valeriana Jacinto, Esprit Juna Susana, Pedro Rosa Ignacio Jr., Liceria Jaime Lolita Felipe, Vicinta Susima Seferino Francisco, Elina Priscila Felipa Herbert Juana, Florentina Franklin Jaime Lilibet, Marcelino Alben Shilamay, Perlita Milituna Lucio, Casiano Barut Lorita Eleuterio Zamora, Rodolfo Tolopia, Winsislao Rosita Claridad, Jose Rizalina Banje Manuel Temestocles, Nemfa Hernandez, Erlinda Alvarez, Hospicio Bacos, Senior and Junior. Hani Hobilag, Presentacion Hobilag, Marcelo Bacos, Dolores Bacos, Demetrio Comita Senior, Bandilla Comita, Amado Bellunes, Ricardo Bellunes, Lelia Ben, Luz, Marilo J, Kibara, Condrado Ricardo, Epipanio, Rodolfo, Carlito, Celso, Fe, Pablito, Ricardo Nicanor, Eduardo, Gloria, Esperanza, Benedicta, Celestino, Leonidis Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Iala, Esperanza, Jose Isabel, Bergelio Exaltacion, Teresita Josefa Agustin, Catalino Inmaculada Olivinado, Hermenia Burja, Omi Cruz, Poncio Neta Nadal, Marciano Salajeron Sr., Leonora Salajeron, Juanito Nadal, Cesar Carbonella, Evelyn Pilar Berna Soberano, Abayap Armando Fortos, Concepcion Manoreña, Wilfrido Romeo Manolito Nicanor Cornelia, Rinaldo Seperina Ben Andres Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn Susan Henica Belenda, Carlito, and Jesus Puentes. Peyo Basilisa Fausto Rosario Sergio, Lucas Renato and Yulena Otara, Simon and Maria Fe Centillas, Aurea Rodeleno Teofila, Cornelio Senior and Junior, Sergia Felipe, Oldarico Winifrida Matias, Felisa Jaime Sergia, Felipe Celso, Juanito Anaclita Candelaria, Yolanda Brenda Charles Arnolfo, Julan Shane Ive, Edelberto Rinaldo Jesus, Alfredo Romeo Crescenciano Adriano Senior, Consuelo Eleanor, Renaro Dolores Romulo Isabela Antonio, Rodi Anthony Ben Chavez, Jose Breton Boncalon, Arsenio Encarnacion Hipolito, Segundina Rex Enis Casimero Montano Sofracia and Bliselda, Mercedes Aneligios, Jolie Roli and Marciana, Benita Beatriz Angel Rolando Asuncion, Fernando Antonio Benigna Eliseo, Amada Telma Wilfrida Saturnina Emerenciana, Carolina Rodolfo Sayong Felipa, Lani Nancy Jocelyn, Bibing Mauring Espiridion Jesus Eduardo, Rofo Senior and Junior, Adila Perez, Enedic Bungon, Doroteo Nakpa, Prudencio Abellanosa, Simplicio Abellanosa, Domingo Soler, Nathaniel Abellanosa, Prudencia Abellanosa, Primitivo Urbana Calexto Samuel Bluid Amancio, Erna Grace, Eneruso Lodi, Ramiel Archel Dalmacia Evaristo, Jolieto Rodrigo and Huling, Anisita Enes Antonio Senior and Junior, Ricardo Gerardo Lucia, Binancio Senior and Enriquito. Fourth Day Novena of Juvenile Siroy Sabate. Third Day Novena of Victoria Ceniza Villagracia. Birthday of the late Eugenio Tobes, Francis Eray, and Justiniano Abadia. Death anniversary of Eufrasio Zita and Asuncion. First death anniversary of Paul Anwar Villarreal and Primitivo Torion. Third death anniversary of Salud Pasagi and Lindy Joy Panuncia. 9 days novena also of Josepina Ortez and Alex C. de la Calzada.
9 days novena of Marni Ayapana, all deceased Pilmusa Guard staff and clients, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Palihog Manindog,
Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Maigsuon maginusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy anunda kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadunod kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa kahitasan, himaya
Magampo kita. O Dios sa mga mahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, ug gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dad-a kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Paliho manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giingnan ako sa Ginoo. Busa ikaw o tao, gipili ko ingon nga magbalantay sa nasod sa Israel. Ang ipasulti ko kanimo, may imong isulti kanila, agig pasidaan. Kung moingon ako sa usa ka taong dautan, mamatay kagayod, og unya, wala mo siya pasidani sa pagbiya sa dautan niyang buhat. Mamatay siya nga makasasala, apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Apan kung gipasidan-an mo ang makasasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda, mamatay siya nga makasasala, apan wala kay tulubagon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing tanan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Tanan, Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. umari kamo manghapa kita sa pagsimba, mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato, kay siya man ang atong Dios, o kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Tanan, Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog, ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing, sama didto sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa, didto sa Kamingawan, diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan, ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Tanan, Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ayaw pagapo sa utang, gawa sa utang sa paghigugmaay. Ang nahigugma sa iyang isigkataw, nakatuman sa balaod, ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan ug uban pa naglangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isigkatawo dili gayud makaako paghimog dautan sa iyang isigkatawo. Busa ang paghigugma
mao ang katumanan sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo adtua siya ug pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo. Aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. Ug kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ubos sa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta, magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha, kun tulo, nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. Maayong gabi kaninyong tanan. Maayong gabi. Recently, mga kaigsuunan, dahil nangutanan ako aning maong pangutana. Father, if nay usa ka transgender, let's say kanang lalaki nga babae na kaayog porma o kanang lalaki nga nagpa-sex change nya wala ka kaila sa iyang ngalan, unsa may tawag nimo niya? Unsa may imong i-address niya? Unsaon nimo siya pag-address? Miss o bay? Ma'am o sir? Sis o brad? Asa man ani ang imong pilion? Now, dili na mo kinahanglan mo tubag, pero kung kamo, no? Asa man ang pilion? Well, kung gusto ta nga safe ang atong tubag, safe ang atong buhaton, kanang wala tay ma-offend nga tao, aw mangutana na lang gyud ta sa iyang ngalan, aron maoy atong gamiton sa pag-address niya. Aniat sa atong pagbuhat niini, sa atong pagbuhat ni ana, we are not actually dealing with the real issue. Kay the way I see it, the real issue behind is whether babae ba siya o laki. Kay bisan pod og ang name, ang iyang ngalan niya, ang imong gamiton, pwede man gihapon nga ang iyang ngan babae na, no? Bisan kun siya gipakatao nga usa ka lalaki. And so the real question is, babae ba siya o lalaki? Of course, again, if dili ta gusto nga ma-offend siya,
ato siyang i-address as ma'am or miss or sis bakaron kung ganahan mo ana. And yet if we are to be faithful sa atong convictions isip mga Kristiyanos, if we are to be faithful sa mga pagtulunan ni Kristo, then in the same spirit of freedom that many of us invoke today, we must be willing to say in the context of charity that which we believe to be true. O kini atong buhaton, perhaps not only para sa mga tao nga concerned primarily, kundi para sa mga tao sa atong community nga kinahanglan nga makadungog sa kamatuoran aron sila magiyahan sa insakto. Kasi natin narbata ni mga kaigsuunan nga ang usa ka butang bisan pagsayop na siya, nya mao na nay atong pirmi makita, usahay magtuo ta nga mao na siya ang insakto. Mga kaigsuunan, going beyond this particular example to the more general message of our readings today, atong ma-realize sa unang pagbasa nga ang pagsulti sa kamatuoran dili lang di ay atong katungod as free citizens, kundili ato usab nga responsibilidad as Christians. It is not only a right, it is a responsibility. Kay sa ato pang nabatian, ang Ginoo nag-ingon sa unang pagbasa, kung wala mo siya pasidani sa pagbiya sa dautan niyang buhat, mamatay siya nga makasasala. Apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Apan kung gipasidan-an mo ang makasasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda, mamatay siya nga makasasala, apan wala kay tulubagon. And so sa katapusan sa atong kinabuhi di ay pangutan-on detas Ginoo, kung ato bang gipasidan-an ang atong mga kaigsuunan, of course, always in a charitable and non-judgmental way, o ato lang bahinuon silang gipasagdan. Mga kaigsuunan, gusto lang nako nga klarohon og maayo. I'm not saying nga atong i-judge ang mga tao kung sila adunay pipila kabinuhatan nga wala mahasubay sa Kristohanong pagtulunan. We are not in a position to judge them, no? And by the word judge or judgment, I mean to say nga wala tay katungod sa pag-condemn, wala tay katungod sa paghukom, wala tay katungod sa pagtamay niya ng mga tawhana o sa uban. Kay kung ato sang tan-awon ang atong kaugalingon, kita mga makasasa man sad. Ato nang isud pirmi sa atong hunahuna nga kita mga makasasala sad. And that's why we are not in a position to condemn other people. Ug kung magpalabid as atong gibati, kung i-condemn nato ang atong mga kaigsuunan, kita usab pagahukman sa Ginoo tungod kay sa atong pagbuhat ni ini, sa atong pag-condemn, dili man ang kaayo ang atong gihatagan og importansya, kundili ang pagdaot sa uban. Nevertheless, bisan pag dili ta mo condemn, kitang tanan giawhag nga dili mahadlok sa pagsulti, labi na kun gikinahanglan sa unsay matuod og matarong, bisan paman kung kita mga makasasala usab, bisan paman kung kita pagadaoton usab. We state our convictions, yes, with charity, but in the first place, let us remember that we have to state our convictions. What is it that we believe? What are the things that we believe? Ug dili ta angay nga mahadlok, if dili mutuo nga atong gisultihan, then ila po na choice. Labi na gyud kay they are primarily responsible man sa ilang kinabuhi. Ug wala po ta kahibalo sa ilang mga struggles. Anyat ang importante nga dili ta indifferent sa mga panghitabo sa atong palibot. Tungod kay ang tao nga adunay tinuod nga paghigugma sa iyang isig katawo, siya dili magpabilin nga walay pakialam sa iyang palibot. Mga kaigsuunan, ang atong salmo responsoryo karong Domingoha nag-ingon, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Now, nganong naa maning maong pahimangno, no? Ayaw patig-aha inyong mga kasing-kasing kung karon makadungog kamo sa tingog sa Dios, kung kita
makadungog sa tingog sa Dios. Nganong naa maning maong pahimangno? Nganong nagkinahanglan pamanta ni ining maong awhag? Well, kita nagkinahanglan ni ini tungod kay kahibaw ta nga dili sayon ang pagsunod sa tingog sa Dios. Dili sayon nga likayan, for example, labi na sa kaning naa sa power, ang pagpangawat, ang pagpangurakot. Dili pod sayon ang paglikay sa pagluib sa asawa o sa pamilya. Di pod sayon ang paglikay sa pagdaot sa isig katawo ug uban pang mga butang nga dili iya sa Ginoo. Now, kasabot ta ana kay bawta nga usahay ang kabubuton sa Dios lisod kaayong sundon. Usahay lisod kaayo pugngan ang pagbuhat og sala. Anyat bisan pa man niini, bisan pa man kung nakasabota kung unsa kini kalisod, kita giawhag gihapon sa pagsunod sa pulong sa Dios. O kita giawhag tungod kay ang pulong sa Dios mauman ang maghatod nato sa katarong. O as long as naningkamot ta sa pagsunod ni ini, kita makasalig sa iyang tabang. Siguro dili dayon mo abot, siguro dili sa paagi nga atong gi-expect. Anyat makasalig ta nga kining maong tabang moabot gyud nato. Nga dili gyud ta mapakyas sa atong pagsalig sa Dios. Makaigsunan atong pamalandungan kining mga pulong nga atong nabatian karon. Ato usab nga iampo nga kita magpabiling lig-on og madasigon sa atong pagsunod sa kabubuton sa Dios. Bisan pa man kung kita sa atong pagpaningkamot nasayop sa makadaghan nga higayon. Amen. Palihog manindong. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo, kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, nga mahan nga makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Pinaagi sa iyang grasya gitigom kita ni Kristo diha sa iyang ngalan. Ang atong mga pag-ampo itugot gayud sa atong Amahan nga atuas sa langit tungod kay sayod man kita nga si Jesus ania sa atong taliwala. Busa moingon kita, Amahan pataling hugi ang among mga pag-ampo. Amahan pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, magalakaw diha sa kahiusahan, mag-ampo kita sa Ginoo.
Amahan batalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga tahuron sa mga pangulo sa kanasuran, ang mga tawhanong katungod, ug likayan nila ang pagsumpo ug pagsaksakit niini. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan batalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, nga nataptan ining COVID-19 virus, makabatuna og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan batalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan batalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan batalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, mahinluan ug maandam, alang sa ilang walay katapusang pagpakiguban kang Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan batalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoong Dios sa among amahan, itugot ang mga pag-ampo sa imong katawhan nga hiniusa sa mga pagpangalyupo nga gihimo ni Jesus, among igsuon, among pari ug among hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako gainyo sakripisyo dawato nunta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga magkahiusa namo kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan.
ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Palihog manluhod. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niinimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawad sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usa mga mong maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, kang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay,
uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santo sa natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Nga naa sa langit, pagdaay ko ng ngalan mo, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pag-uti sa iyong tawaingon sa langit. Ang among mga kalanon ihatag mo karong agawa. Upasay luha kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasahay mo kami sa mga nagpasala. Itugyan sa mga panlay, hinunuan sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Ipakita tang paginiksunay.
Palihog madluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa panahon sa pagpangalawat, aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Pabuto nato ang mga asterit sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tan-awa ang mga yellow markings sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Kasamahan sa kalibutan, lihim mo niya ang tanan sa tuman. Apan tungod sa kahapon sa tao, nagkabulang, nagkabahin kitang tanan. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. Kitang tanan, God our Father, we come to you in our need.
to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manglingkod sa makadiyot. Aron sa pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manglingkod og sunda ang mga instruction sa mga asterisk. Tanawa ang mga red marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Karon kay Sabado man, atong awiton ang Salve Regina. Misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis posto exilium ostende, O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis, Virgo Maria. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.